Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa miaging Domingo, atong padayag dinhi sa kahanginan nga ang leader sa atong simbahan pwede usab nga tawagon og amahan o father. Pareha sa leader sa usa ka syudad, pwede usab nga tawagon nato og amahan sa syudad. Ang leader sa probinsya, pwede usab tawagon nato og amahan sa probinsya. Ang leader sa pamilya, mauna po na gitawag yun nato, no? Di ba? Halos tanan nato. Ang leader sa pamilya, pwede pong tawagon nato og amahan. Mao nga ako mo ingon yun sa leader sa among pamilya, tay, papa, father. Og diha sa parokya sa atong simbahan, leader nato, ang pari, gitawag nato papa, father. Og ang universal pastor, nga kanang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, gitawag po nato papa. Og naagyud tay bersikulo nga gi-support niya na. Sa Isayas, Kapitulo 22, tudling 21 hangtod sa 22. Nga ang gitugyanan sa Yahweh sa gingharian, tawagon og Father. Nga sa kinat sila, doon na hinoy mga variant ani, Pater, Papa. Mao na. Father, Papa. So, naagyud tayo gibasihan, anak. Pero level by level lang ang pagka-father. No? Kay ang pinaka highest jud sa universo, no? Ang pinaka highest jud nga father kadtong tuwa sa taas. Ang Dios. Dayon diri sa kalibutan, ubos lang ha, dili nato itupong sa Dios. Naputay Father, kanang gitugyanan sa Yahweh ni Kristo sa gingharian. Og ang support verse ana, bersikulo ana sa Biblia, kanang tugyanan sa Yahweh nga tawagon yung amahan, kanang sa Isayas. Isayas 22, tudling 21 hangtod sa 22. Nga ang gitugyanan og Yahweh sa gingharian, tawagon og Father. O leader. Di ba? Pero level by level na ha, dili na tupungon na to. Sama sa superlative degree sa atong nakatunan sa English, mas taas man tong highest. Sunod lang ang higher. Og ubos lang pod ana ang high. Parehas high, di ba? Pero mas taas tong higher, pero mas taas gyud tong highest. Ingon ana ang level sa pagkaamahan. Ang pinakataas o highest mao katong God the Father in heaven. Kanang atong Father nga universal pastor diri sa yuta nga Santo Papa, ubos lang na. Dili na gitupong nato sa Dios. Kay supak po na sa Biblia nga atong ilhon ang atong leader sa pamilya o sa simbahan nga atong itupong sa Dios. Supak na, no? Sa pagtulon ang Katoliko, supak na. Equating authority. Idolatry ang tawag ana. Sama ra gihapon na sa pagbato ng laing Dios. So, kung gitawag man atong father ang atong leader sa pamilya, o
leader sa simbahan, wala na to na gitupong sa Dios. Kay kahibalo ang Katoliko ana nga idolatry na. Di ba? Now, ang bersikulo nga pwedeng gamiton sa objection ani, common man kayo ni, gigamit ni sa ato mga igsuong nahimulag kung mga dili Katoliko. No? Daghan kay sila. Ang ato mga igsuong INC, kung Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, ang dating daan ni Eli Soriano, mga born-again Christians, ato mga igsuong Sabadista, ug uban pa, naa sila gigamit nga bersikulo nga pagsupak ana. Kanang sa Mateo 23:9, nga niingon si Kristo, ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. So mao na, nakaroon mga igsuon, sugda naton ni sa pagtubag, no? Pero sa pagsugod nato sa tulumanon ni diretso man ta, mura man tag wala mga tahuran. Wala gyud, no? So mga tahuran ta karon, no? Sa pagpadayon pinaagi sa usa ka mubong pagampo. Mao na atong himuong pangatarungan. Ang atong mubo nga pagampo kanang sign of cross. No, kanang atong panguros, no, natong mga Katoliko. Munang moingon ko sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, padayon ta. Okay. Naara ba di brown out, no, karong alas 8, no. Hinaot nga kining mapalong yun og alas 8. Kaya kung masayo-sayo ron, paras atong nagprogram ta sa miagi, nga napalungan ta, so mahanging yun. Pero hinoon, wam tayo mahimo ana. Tayo mahimo ana. So, basin dili rapod, no? Kung maputol po dayon ron, sa sunod na po na to Domingo, ipadayon. Di ba? Now, mga igsoon, kung atong supakon lang dayon diretso ang Katoliko, nga naara ba gyud siya gibasihan, lisod po kay na, no? Dili na kay imbento lang sa Katoliko nga walay gibasihan. Pero dili manggali ni matawag og imbento sa Katoliko kay ang leader gyud Father man gyud na, di ba? Ang labang leader nato, di ba, ang Dios, mao bitaw nga gitawag natog Father. Unya ang leader po nato sa pamilya, nganong tawagon mo lagi natog tatay o father, bisan pa dili mga Katoliko. Di ba? Pero ngano mang naay bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga ayaw mo pagtawag og father dinhi sa yuta. Pero hinumdumi dili lang kay kana. No, sa 9 na, before anang bersikulo 9, naapay bersikulo 8. Diya sa bersikulo 8, niingon po siya, ayaw mo pagtawag og rabbi o teacher dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong teachers nga mao si ang atong Ginoo, si Jesus Christ. No, siya ang numulungan na. Nga. Di ba? Dili lang kay kanang titulo nga father mo oy gidili, no? Kung mao manggali na atong tupiko o atong hisgutan, hasta po ng teacher o magtutudlo. Dili kuno ta mo ila o mutawag og teacher diri sa layuta, no? Kay usara may teacher ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pangutana, no? Ngano man laging daghan tang teacher? Diya sa eskwelahan. Ay kung ingna dili ninyo tawag og teacher na atong mga leader sa eskwelahan. Di ba? So, siguro something wrong lang sa atong pagsabot. Siguro ang atong pagsabot anang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili siguro mao. No? Kay kung mainsakto, siguro makaingon po ko nga kadtong igsuon nato nga amigo natong higala natong Muslim ni adto nga nag-ingon siya nga mao bitaw nga dili mi mutuo ang inyong Biblia kay o maniklaro inyong Biblia. Kay kanang inyong Dios diha gadili sa pagtawag og amahan unya naon po'y mabasa nga kanang leader tawgon og amahan. Di hatag bakoy dunay kontradiksyon na inyong Biblia. So dili na gyud tinuod nga depository of the word of God kay nagkontradict man na. Kamong mga Katoliko naamoy gibasihan nas Biblia pud.
Si San Pablo gani, niingon siya nga ako nahimong inyong amahan sa maayong balita. Sa 1 Corinto 4:15, si Abraham gitawag pudog amahan. Unsa man na? Di, klaro nga, nagsumpaki ng inyong nasulod sa Biblia. Mo nang ari mo sa among Quran. Kay walay po nagsumpaki, pero dili na topic na to, ha? Okay. Debatable po na kanang moingon nga ang Quran sa sulod walay pagsumpaki, no? That's a separate topic. Now, diri lang ta sa atong Bible, di sa tamang hilabot atong sa atong mga igsuong Muslim, no? Diri sa ta sa atong kaugalingong basihanan ang atong Biblia. Now, unsa may gipasabot ni Kristo diha? Actually, dili man ni siya kontradiksyon. Kinahanglan sabto nato ang gipamulong ni Kristo in context. Kay dili manggod ang siyensya gud sa pagsabot anang mga nahisulat sa Biblia, dili ra man usa ka buok. Kay basin kung ang atong nahibaw-an ba sa kanang pagsabot anang mga teksto sa Biblia kana lang literal. Na kung magtuon mo og Catholic Faith Defenders Bible Study, tudluan ta og usa sa subject nato kanang gitawag og hermeneutics. Siyensya sa pagtuon sa Biblia. Diya sa siyensya sa pagtuon sa Biblia dili tanan literal. Na ay kanang gitawag nato og allegory o kanang pinasumbingay. Di ba? Naapoy kanang gitawag og historical. O naagali kanang legend? Or kana bang dili legend ang term. Kana bang tamang term ana, kanang story lang, istorya lang nga dili gyud ingon nga literal. Istorya nga gama pero naay mensahe. Espirituhanon nga mensahe. Di ba? Day napoy kanang gitawag og irony. Kanang bale na wa ko'y panahon nga mo discuss ani kay taas mo kay ni kay tagsaon yun ang siyensya sa pagtuon sa Biblia. Now, diretso na lang ta kay maabtaw niya atas oras ron di gyud ta ka explain og gayo ana. No, kanang pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili na siya literal. Kay kung literalo na to na daghang matamaan na to ana. Di ba? Nganong tawagon mo na to amahan ng kanang leader sa pamilya? Kanang leader sa atong syudad. Amahan sa syudad. I'm sorry. Amahan sa probinsya, no? Kanang atong gobernador. Di ba? Unya kana pong teacher pod. Nganong tawagon mo na to teacher ng mga magtutudlo nato sa DepEd? Di ba? So, something wrong lang siguro sa atong pagsabot. Now, understanding the scripture in context. Diha gyud mga igsoon. Ayaw gyud nag-iliteral. Kaya kung iliteral ni mo na, pagkadaghang maguba nga pagtulunan sa Biblia. Di ba? Ang bot pasabot anang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, i-context by context yun nato na. Now, unsa may subject matter anang Mateo 23? Ang subject matter anang Mateo 23, naghisgot si Kristo diha og mga batasan sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod. Ang subject matter gyud ni Kristo diha nga iyang gibirahan diha kanang hypocrisy o kanang gitawag na tog pagpataas kana bang pagkamapahitason sa mga leader. Mo gyud na iyang gibanatan diha. Dili manggod buot ni Kristo nga kanang titulo sa iyang amahan o titulo niya as teacher, dili siya gusto gamito na sa pagpataas. Kana bang leader tuod ka pero mapahitason ka, dili ka humble. Dapat ang leader, bisag leader, humble. Sama ni Kristo nga bisag Diyos siya, pero wala siya manghambog nga Diyos siya. Mura ganig, niingon siya nga dili ko Diyos. Pero di na, literalon ha. Unsa may tekstoan na nga murag niingon siya nga dili siya Diyos, pero bisag Diyos siya. Katong sa Juan 17:3, katong niingon siya nga, makaila ka mo sa bugtong matuod nga Diyos nga mao ang amahan. Nga, mo manggali na nga ato mga igsong iglesia ni Kristo na saypa nila sa pagsabot nga, gipasabot ko ni Kristo diha nga dili siya Diyos, kay iyang giingon nga ang amahan ra mo ay bugtong Diyos.
Di ba? Now, naamang ko yung mga mga sitwasyon mga igsuon nga mo sulti ta og pulo nga kana bang gitawag og humility words nga diha sa mga pulong sa pagpaubos pwede ta mo litok og pulong nga dili nato ba ipadayag ang tibuok nga dili nato hisgutan ang atong kaugalingon kundi ang kadtulang gi-praise nimo sama sa kinsa may gi-praise diha sa Dios ang iyang amahan, di ba? Iya bang giingon nga ang amahan nga Dios sa langit siya lang maoy Dios. Oh. Pareha sa dili na nagpasabot nga siya dili po Dios. No? Kay pagkadagang bersikulo sa Biblia nga gaingon nga Dios po siya. Pras lagi anong pag-ingon nga usara ang inyong amahan sa langit pero nganong magtawag matag amahan lagi sa kanang mga kanang leader nato sa organisasyon og kanang pag-ingon nga ayaw mo pagtawag og teacher kay usara inyong teacher nganong teacher man lagi atong itawag ana mga magtutulo sa DepEd. Di ba? Now, kanang pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lang mo'y matuod nga Dios, wala na magpasabot nga dili sa Dios. Humility words na niya. Kay giingon ni Pablo nga nagpaubos si Kristo. Nagpakatao. Nagpakasulugoon. Oh, sama pod atong giingon niya nga naghisgot og maayo. Nagingon siya nga usaray maayo ang Dios, ambot pasabot ang amahan. Nga sabton ba na nga siya dili maayo kay ang iyang gipasabot nga maayo kadturang amahan sa langit? Dili ka makaingon ana. Si Kristo maayo. Wa lang siya magkanang gitawag og wala lang siya namulong og kanang gitawag og self-serving. Kay murag lain man pud ba nga ang iyang kaugalingon moingon siya nga maayo ko. Di ba? Oh. Gawas kung ang laing tao na may musulti nga maayo siya kana dili na self-serving. Pero kung siya ra po'y moingon nga maayo ko, self-serving man na. Paras ba nako ba? Murag dili maayo nga ako ra po'y moingon nga maayo kong tao. Dili maayo na. Kay murag klaro ng self-serving. Labi na gyud kung istorya ra pud na unya dili gyud na tinuod. Na ang labing yung maayo nga pasultiyon kinsa ko kamong nagtan-aw nako. Kamong naka-observe nako kung kinsa si Veritas. Kamo mo'y mas angayan o kana bang dili matawag nga self-serving, kamo kung moingon mo nga kana bang maayo ko, murag okay na, no? Okay. Dili man ako mo'y nagdaig sa kong kagalingon, kamo man. Oh. Ingon na pod. Si Kristo pag ingon niya nga ang amahan lang maoy Dios, wa na magpasabot nga dili sa Dios kay maguba man nimo tong ubang bersikulos Biblia, no? Iya lang gi-emphasize diha ang amahan. Iyang gi-glorify ug maayo ang amahan. Sa walay pagguba og kinsa pud siya. Kay naa may mga pulong pud nga niingon siya nga ako ug ang amahan usa lang. Wala nga lang, dili po ni mo natagag importansya, no? Diyan na sa divine nature. So, no, dili man na mo'y topic na to. Now, ang gipasabot yun ni Kristo anang Matthew 23, ayaw lang yun 9 basaha. Kikan yun sa bersikulo 1, hangtod bisan taman sa 11. Ang context diha ni Kristo nga, ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nagpataas manggod. Now, kung magpataas kung kasama ramang kung nagpakadiyos ka, ana. Kay ang pinakataas ang Diyos lang, dili na ito naagawon. Kung mapahitas unta nga mga leader, sama ra nga nagpakadiyos ta, ana. Nga naman, kay usara may pinakataas, ang Diyos raman sa langit, nganong mutupong man ta niya. So, it's wrong nga magpataas ta. Dapat humble ta. Sama ni Pablo, ni Pedro. Mo manigamiton gali sa mga dili katoliko nga si Pedro dili leader sa simbahan, dili pope, dili papa kay gani niingon siya nga ako pilo elder lang. Di ba na ako'y nahinabi anak nga baptist nga mo na iyang gigamit sa kung ako malimot 1 Pedro 5:1 nga gitawag ninyo pope si Pedro nga niingon manggali siya nga ako sama ninyo Pedro pilo elder lang. Na humility words to ni Peter, no? Kay di mapud maayo nga manghambog siya nga siya leader. Sama ba nga
kana bang atong pare ba o kanang atong bisan kanang pope nga kung maghumili na moingon, brothers and sisters o mga igsuon nga iyang gi-emphasize nga kuan na ta, mga magsuon na ta, parehas na ta. Pero di man gud ta kalikay nga kung maghisgot og ranggo si Pedro, siya mo'y tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung ato ra ba nang tun-an sa tradisyon sa mga Hudiyo, cheap ra ba na? No? Wa ko'y panahon nga modiscuss og maayo ana. Now, ang pag-ingon ni Pedro nga pilo elder lang siya, iya lang gi-emphasize diha nga nagpaubo siya. Mao nang wala siya manghambog sa iyang pagka-leader. Nakigtupong lang siya. Paras ba atong pare ba nga, di man daotan mutahod ko niya, muamin ko niya, kay sign of respect man na. Pero, pipilagyod ka pare nga muamin ko nga di magpaamin. Naaga ito'y pare, dili ang nako hinganlan, pag amin nako, agyod yun, nanggahi siya siyang kamot, parang dili ko kaamin. Dili sayop nga mutahod ko niya. Pero, dili po daotan nga magpaubo siya. Di ba? Maura na siya. Di lang na ko hingalan ha? Mo hingalan lang ko, example, si Father, di man po daotan siguro, si Father Leonilo Dagpin. One time nga, nagkakita min, amin ko niya, kanang, wag yun siya, no? Iyag yung gipugnan nga. Pero dili, wapod siya mo ingon nga sayop akong gibuhat. Iya lang gi-emphasize iyang humility. Iya lang gi-emphasize iyang humility. Okay ra pod na, no? Ingon ana pod, pag ingon ni Kristo nga ang amahan lang nga bugtong matuod nga Dios, wa na magpasabot nga dili siya Dios. Iya lang gi-emphasize, gipahimug-atan ang pagdaig sa amahan. Nga wa siya magdaig-daig siyang kaugalingon. Di ba? Ingon ana mga igsuon. Nga, buti pasabot, pag ingon ni Kristo nga, ayaw mo pagtawag og amahan din sa yuta, ang gitumbok ni Kristo diha, kadtong mga mapahitason nga mga magtutulo sa balaod o mga parisiyo. Sama ra nga niingon siya nga, kay kamo nagpataas man, sama ra mang nagpakadiyos mo, dili mo angayan anang akong titulo nga teacher, dili po mo angayan anang titulo sa akong amahan sa langit nga Pader. Mao na iyang buot ipasabot. Dili kay literal gyud nga gidili gyud ang pagtawag og amahan dili sa yuta. Kay si Abraham, Father of faith. Si Pablo niingon siya, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Si Juan pod iyang gitawag ang mga faithful og mga anak nga nagpasabot nga father siya. 1 Juan 2:18. Ingon ana ang buot pasabot, no? Ang key verse yun nga, nganong mo ingon ta nga wala ta man sayop sa atong katoliko nga interpretation ana, kanang sa Mateo 23:11. Sa dihang niingon si Kristo, ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. Ang buti pasabot ana nga, kay kamo nagpataas man, dili mo angayan anang titulo nako nga teacher. Dili mo angayan tawgon og teacher. Kay kamo nagpataas man, ipaubos mo nako. Dili mo angayan anang titulo sa akong amahan nga teacher. Father. Mo na iyang but pasabot diha. Kay sa unahan, nga, klaro nga wala idili ang titulo nga taas, kanang giingon niya, ang magpaubos, ipataas. But pasabot kay mapaubsanon man mo, pwede mo tawgon og titulo nga taas, nga mao ng father o teacher. Simple naman kayo na, mga igsoon. Di ba, mauna? Unya kay kanang katungdanan sa mga pari, sulugoon man na. Kay sugoon na to ang pari nga magmisa. Sugoon na to ang pari nga magbunyag na to. Magkasal na to. Nga magpamisa sa ato mga anniversary, suguban pa. Sa ilang pagkasulugoon, diha sila nahimong pader. O teacher. Pero kung magpataas sila, ilan na po ng problema. O ato ng problema tanan. Okay, mo na nga magtuon ta nga magpaubos gyud ta. Atong iampo ato mga pare nga magpaubos gyud. Dili magmapahitason para maangayan gyud sila anang titulo nga teacher og father. Now, wala daigong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN
Ang Joy 1050 pack, hangtod kinsi na swak. Overkabit tuyong saon. Ang sikreto, gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak, gamayng tubig isagol ug babulaon. Over sa bula, over sa kalbitin. Gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak. Ang Joy 1050 pack, hangtod kinsi na swak. Ang Joy 1050 pack, hangtod kinsi na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Pagmura, pakalawlaw agad, pakagastos dagdag. Pero, sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Free wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Mare, karong panahon na, dapat luwas ta sa peligro pirmi. Limpyo diri, limpyo didto. Para 99.9% siguro.